ang uluhanin ni atong wali mao ang iglesia nga nawad-an sa gugma. Karon pa mo nakadungog ana. Ang iglesia nga nawad-an sa gugma. So atong makita din mga igsoon na agad iglesia nga mawad-an og gugma. Ang gugma nga atong gipasabot mga igsoon dili gugma kanang eros, no? Kanang gikan sa katawhanon nga gugma kundi ang gugma nato sa Dios. Gipasabot nini nga adunay higayon-gayon mga igsoon nga ang usa ka iglesia. Nahibalo naman mo ang iglesia, kita man ay ang iglesia. Dili man ang building, no? Kay wala man ni kasing-kasing ang building, kita man ang dunay kasing-kasing mubati og gugma. Busa moabot gyud ang higayon nga mawad-an og gugma ang iglesia. Nining ato ang pagtulon-an karon mahitungod kini sa iglesia sa Efeso or Ephesus, no? Nga mao ni ang gitumbok nato nga ang iglesia nga nawad-an sa gugma. Matod pa sa pinadayag 1 atong basahon ang pinadayag 2:1 nang ingon dinhi ngadto sa anghel sa iglesia sa Efeso isulat kini. Mao kini ang mga pulong sa nagkupot sa 7 ka bituon diha sa iyang tuo nga kamot ug ang naglakaw taliwala sa 7 kalamparahan nga bulawan. So unsa may atong makita dinhi sa maong bersikulo mga igsoon? Una, dunay pulong nga anghel. Adunay anghel nga gisugo ngadto sa iglesia sa Efeso. Dunay gisugo para sa mga anghel ngadto sa iglesia sa Efeso. Sa ato pa dunay nagsugo, nag-ingon dinhi isulat kini. So mao kini ang pulong nga nagkupot sa 7 ka bituon, do na say nagkupot sa 7 ka bituon. Ug sa iyang tuo nga kamot naglakaw taliwala sa 7 kalamparahan nga bulawan. So dunay mga butang dinhi, dunay mga atong tan-awon kung unsa ni siya mga igsoon aron atong maklaro. So atong makita dinhi ang gitumong nini nga mao'y gisugo sa pagsulat alang sa anghel sa Efeso sa iglesia sa Efeso ug sa uban pang mga kaiglesiyahan mao ni si Juan, Apostol Juan. Atong makita dinhi nga gisugo si Juan sa pagsulat alang sa anghel sa iglesia sa Efeso. Og atong makita og tan-aw nato sa bersikulo 17 nga kapitulo 1 bersikulo 17 nag-ingon sa pinadayag, sa pagkakita nako kaniya natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan o gitapion niya kanako ang iyang tuo nga kamot ug miingon siya kanako, ayaw kahadlok, ako mao ang sinugdanan ug ang katapusan. ug ang buhi, ako namatay apan tan-awa ako karon buhi hangtod sa kangturan. Ug ania kanako ang yawi sa kamatayon sa Hades. So kinsa man ning gitumong, kinsa man ay ato ang gitan-aw dinhi nga mao nagsugo. Kinsa man ang usa ka tawo nga namatay nga nabanhaw og dili na gyud siya mamatay. So kung atong tan-awon mga igsuon, ang nagsugo kang Juan sa pagsulat nining mao mensahe alang sa mga anghel ngadto sa iglesia, ang mga iglesia, si Ginoong Hesus ug walay lain. Tungod kay siya lamang ang buhi, namatay siya apan karon buhi siya ug hangtod sa kangturan wala gyud siya mamatay. So ani naingon pa gyud siya ug ani kanako ang yawi sa kamatayon sa Hades. So way lain siya ug atong makita dinhi sa sitas nga atong gibasa nga nag-ingon ako mao ang sinugdanan ug ang katapusan. So way lain mga igsuon nag-ingon nga ako ang sinugdanan ug ang katapusan ug ingon pa gyud namatay ako apan tan-awa buhi ako ug dili na gayud mamatay. So wala tay laing gitumong kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Tataw kayo og klaro nga si Ginoong Hesus ang nagsugo ni Juan sa pagsulat ngadto sa anghel sa iglesia sa Efeso. So dinhi atong makita adunay tulo ka pagtulon-an nga atong makutlo. Una, gidayeg ni Hesus ang iglesia. Makita nato na sa pinadayag 2:1 ug 3. Ang ikaduha ana gikumpronta ni Hesus ang iglesia diha sa pinadayag 2:4. Og si Hesus sa ikatulo, si Hesus nagtambag sa iglesia. Ug ato nang makita sa pinadayag 2:5 ngadto sa 7. So atong tan-awon
Atong tanaw ng una mga igsuon, kining gidayeg ni Jesus ang iglesia. Atong basahon pagbalik ang pinadayag 2, 1 ug 3 ningon dinhi ngadto sa anghel sa iglesia sa Efeso, isulat kini. Mao kini ang mga pulong sa nagkupot sa 7 ka bituon diha sa iyang tuo nga kamot. Ang naglakaw taliwala sa 7 ka lamparahan nga bulawan. Nasayod ako sa imong mga buhat, sa imong paghago ug sa imong paghulahutay. Ug nga ikaw dili makapailob sa dautan nga mga tao ug giusisa nimo ang mga nag-ingon nga sila mga apostoles apan dili diay ug nasuta nimo nga sila bakakon. Nasayod ako nga ikaw naglahutay ug nagpailob tungod sa akong ngalan ug nga ikaw wala gayud abuta ug kapuol. So atong tan-awon din ni mga igsuon si Ginoong Hesus nagsugo ni Pablo o ni Juan ngadto sa messenger o sa anghel ngadto sa Efeso, iglesia sa Efeso. So dinhi atong makita nga si Ginoong Hesus wala gayud siya nagpasagad kanato. Wala gayud siya mubiya kanato. Nagapadayon siya paglakaw diha taliwala sa mga iglesia. Anaa siya sa atong taliwala bisan karon. Anaa siya nagauban kanato, nagalakaw diha kanato tungod kay pag-ingon niya. Nasayod ako sa imong mga buhat. Walay malilong sa Dios mga igsuon. Nasayod siya sa atong buhat, sa atong gihimo, sa atong paglahutay. Ug bisan pa man ang atong katuyuan ug tumong nga dili kita mo padayon, dili kita mo musugot, no? O mututol kita sa mga buhat sa mga taong dautan diha sa iglesia. Ug bisan pa magani atong giusisa. Kanang pulong giusisa mga igsuon dili na ingon nga nangutana ka lang apan imo ginang giusisa dili lang sa pagistorya kundi imo na siyang susi ka sa mga kaila sa mga kaigsuonan nangita ka ug kamatuoran kung unsa gayud ang iyang pagkaklase sa tao. Ingon niya ana ang Dios mga igsuon walay malilong alang kaniya. Sumao ni siya ang hulagway sa iglesia sa Efeso. Diha sa Efeso mga igsoon kanang usa ka lugar dinha nga malambuon kaayo, ang ilang patigayon nindot jud kaayo. Mao ni usa ka lugar nga diin naay daghang mga negosyo, daghang mga edipisyo, daghan kayong mga kalihukan sa iglesia. Ug doon na usay mga kalihukan nga naa sa secular diin makita nimo nga ang mga tao nakalimot na sa Dios. Apan pinaagi na anang maong kahimtang adunay usa ka iglesia nga gibutang diha sa Dios nga mao kini ang Efeso. Ug ang kahimtang niining iglesia nga gihimo sa Dios atong makita din sa atong gibasa nga nakita sa Dios ang tanan nilang kahago. Nasayod ang Dios sa tanan nilang gibuhat. Nakita sa Dios ang ilang pagpailob ug ang pagsanta sa dautan. So ug atong i-picture sama aning atong iglesia. Inigsulod nimo aning iglesia dinhi sa ato. Pananglitan. Mulingko diha sa Ginoong Hesus tupad nimo. Di magpaila. Unsa may ato ang bation? Unsa may atong ikasulti sa iyahang pagbisita dinhi sa atong iglesia? Kining iglesia sa Efeso, grabe kayo. Dili sa grabe nga unsa apan ang ilang pagpanglihok, makita nimo inigsulod nimo abtik kay mga tao. Dili ni sila ingon nga nagluya. Tanan nakalihukan na Bible study, tanan nilang mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang ilang kalihukan sa iglesia naa tanan wa ug tuo, kumpleto kini mga igsuon. Makita nimo nga matag usa nagalihok ug nagahimo sa ilang buluhaton diha sa iglesia. So makaingon gyud ka inigsulod nimo ning iglesia. Minduta ani dili gyud ka di gyud mahimo nga di ka madani. Makaingon gyud ka mao na ni akong gipangita nga church. Kay makita nimo nagpanglihok ang tanan. Makita nimo nga progressive sila nga iglesia. Mao ni ang gipasabot ini nga Efeso. O ano man, giunsa man nato paghibaw. Tungod kay mismo ang Dios midayeg kanila. Mismo si Ginoong Hesus nidayeg sa iglesia sa Efeso tungod sa ilahang gibuhat. Ug atong ning makita mga igsoon kining pulong anghel or angel sa English no, gipasabot kini nga usa ka mensahero. Ug makita na nimo sa
Ang gikana siya sa Hebrew, gitawag nag-angelos or angelos, no, angelo, no? Hinuban na gikan sa Greek na siya, hinuban na gikan sa Hebrew nga diin mao nay messenger. Sa Greek gihuban na siya gitawag nag angelo, hinuban na gikan sa pulong sa Hebrew nga messenger. Og messenger, so kinsa may messenger sa iglesia? Katong tigsangyaw sa pulong, mga pastors o uban pa diha nga elders nga musangyaw sa pulong sa Ginoo, mao nay mga mensahero. So mao ni ang gipasabot dinhi nga gipadad-an og sulat. Dinhi sa iglesia sa Efeso, atong makita dinhi nagawas nga gidaig sila sa Dios. Ang Dios wala mahimuot kanila. Nakita na ni Ginoong Hesus nga ang tanan nilang gihimo alang gayud sa buhat sa Dios. Alang gayud sa buluhaton sa iglesia naghimo sila niini. Ug atong tan-awon sa Pinadayag 1:19, ang gisulat dinhi giingon ug karon isulat ang imong nakita. Bersikulo 19, niingon dinhi, ug karon isulat ang imong nakita. Mao ni gisugo ni Ginoong Hesus, no? Ngadto ni Juan. Ang mga butang karon ug mga butang nga mahitabo. So tan-aw nato ni siya mga igsoon. Niingon dinhi isulat ang imong nakita. Unsa man ang nakita? Ang karon, no? Ang iyang nakita ipasulat sa Dios. Ang mga butang karon. Dili lang ang mga butang karon apan niingon pagyud og ang mga butang nga mahitabo unya. So wala pa na nahitabo, gipasulat na sa Dios ni Ginoong Hesus ngadto ni Juan ang mga butang nga umaabot. So ug makita nato dinha nga gikumpleto gayud. Gikumpleto gayud ni Ginoong Hesus nga ipasulat ni Juan ang mga panghitabo sa ato ang iglesia. So dinhi nahilakip ang 7 ka sulat alang sa 7 ka iglesia sa Asia Minor o Minor. Nga karon atong gitawag og modern day Turkey. So sa Pinadayag 1:17-19 nagingon dinhi, sa pagkakita nako kaniya natumba ako nga daw patay diha sa iyang tiilan ug gitapion niya kanako ang iyang tuo nga kamot ug mingon siya kanako ayaw kahadlok ako mao ang sinugdanan ug ang katapusan. So diha ug atong tan-awon mga igsuon diha na si Juan nadasig siya sa iyahang pagkadungog sa maong pulong tungod kay nakita gyud niya ug nasayod siya nga ang Dios mao ang nagsugo kaniya. So nagpadayon din pag-ingon si Jesus. Nakita niya ang ilang gibuhat. Makita nato sa bersikulo 2 ug 3. Nakita niya ang ilang gibuhat. Ilang kabudlay sa pagpamuhat nila diha sa Ginoo. Pagsangyaw sa ebanghelyo, paghimo og mga disipulo ug nag-usisa ni adtong nagpakaapostol ug nakita kining tanan sa Dios. May igsoon ang atong gipanghimo dinhi mismo sa atong iglesia. Wala na malilong sa Dios. Walay nilapas ana o nilabay ana nga wala gayud makita sa ato ang buhi nga Dios. So dili kita angay maguol sa ato ang mga gipanghimo sa iglesia kun kana tinud-anay gayud nga gikan gayud na sa ato ang kasing-kasing. Dili gayud siya malimot sa imong gibuhat. Mao ni pulong sa Ginoo. Dili gayud siya malimot sa imong gibuhat ngadto kaniya diha sa iglesia. Mao ni pulong nga atong butang sa atong kasing-kasing nga ang Dios kanunay gayud nagtan-aw kanato. Nasayod usab siya sa atong kahago ug wala gayud siya nga ingon na wala siya makahibalo sa atong paglahutay. Nasayod siya nga dili kita gusto nga adunay mga daotang tao nga musulod dinhi sa atong iglesia. Mao na nga ang atong gihimo mga igsuon atong usisahon
sa laktod nga pagkasulti atong giprotektahan ang atong iglesia diha sa mga tao nga adunay dautan nga motibo alang sa kahimayaan sa Dios. Mao na nga dili kita mutugot niini mga igsuon. Mao ni ang picture dito sa iglesia sa Efeso nga nagbantay gayud sila dili lamang sa ilahang mga tagsa-tagsa kakaugalingon apan nagbantay sila sa tibok iglesia nga walay makasulod nga dautan. Ug atong tan-awon sila nagbadlong. Nagbadlong sila sulod sa iglesia, ilang gihukman ang ilang mga kaigsuonan apan mga igsuon dili ni nato mahimo ngadto sa gawas. Kung mo-rebuke ta sa mga tao dinhi sulod sa iglesia ato ng katungdanan apan kung kita mohukom ngadto sa tao sa gawas dili na nato trabaho. Mo-focus na dinhi sa bulhaton nga gihatag sa Dios kanato kay sa matod pa sa 1 Corinto 5:12 nag-ingon si Pablo kini ang nagsulti. Kay unsa may akong labot sa paghukom sa mga tao sa gawas? Dili ba ang mga anaa sa sulod sa iglesia mao ang inyong hukman? Kini base ini mga igsuon ini maong bersikulo atong makita nga kun unsay atong gibuhat ini sulod sa iglesia ang pagpakabana nato sa matag usa, ang pag-rebuke nato, paghukom sa matag usa ato ng katungdanan isip managsuon, isip usa ka banay ni Kristo. Apan kini gihimo kini natong talamdan o atong sundon mga igsuon nga kun unsay atong gibuhat dinhi sa sulod sa pagpamadlong dinhi sulod sa iglesia dito sa gawas dili na nato mahimo tungod kay trabaho kana sa Dios. Nasayod kita nga daghan ang mga daotang nga tawo ngadto sa gawas. Apan labaw pang nasayod ang Dios ni ana nga daghan ang mga tao dito nga nagsupak sa iyang kabubuton apan dili na nato buluhaton ngano man tungod kay ang gusto sa Dios mututok mo-focus ta kun unsa gayud ang atong buluhaton dinhi sa iglesia. Dili nato trabaho ang paghukom sa tagagawas. So unsa may atong buhaton palitan mingon nya unsaon naman nato ng mga tao dinha? Unsay atong buhaton? Ato nang iampo. Maghimo tag taytayan, utulay nga ato silang makaila, ato silang maamigo, ato silang mahigala. Aron usab nato silang masangyawan sa pulong sa Dios. Dili nato na sila ato ang i-rebuke dayon nga ikaw dautan ka. Dili na nato ingnon. Bisan pa ang ato ang panggobyerno, dili nato trabaho. Ang atong trabaho ang iglesia diha sa Dios. Nga mao gayud ang ato ang lig-unon. So ang ikaduha ni gikumpronta ni Jesus ang iglesia. So ang una atong gitan-aw din ha mga igsuon nga nagsusi siya iglesia, nagpakabana si Ginoong Hesus sa iglesia. Apan luyo niya nang iyang pagpakabana, iya usab nga gikumpronta, no? Gikumpronta niya ang iglesia sa Pinadayag 2:4 atong basahon nag-ingon, apan aduna ako'y butang nga bato kanimo nga imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Sa dihang nidawat ka ni Ginoong Hesus, sa unang adlaw nga ikaw nag-isip, nga ikaw usa ka Kristohanon, sa unang adlaw nga imong gidawat si Hesus nga mahimo ninyong Dios ug personal nga manuluwa sa inyong kinabuhi, unsa may inyong gibati? Dili ba kadaghanan nato sa una natong pagdawat gusto ta mohimo kutob sa ministry mo apil ta ug unsa isulti sa pastor mo sugot ta, di ba? Ingon ana kadasig ang atong kasing-kasing mga igsoon sa una nato sa pagdawat ni Ginoong Hesus. Mao na ang atong gitawag og first love. Ang una natong gugma sa pagpangalagad sa Dios. Bisan pa nakita ni Ginoong Hesus dito sa iglesia sa Efeso ug naunsa man iya nakita dito sa iglesia sa Efeso, iya usab nang nakita dinhi sa atong iglesia. Sa kinatibuk-an mga igsoon wala mo tan-aw ang Dios din sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang gitan-aw sa Dios kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Kung kita nagpadayon pa ba sa atong gugma kaniya sa dihang nagsugod kita paghigugma sa Dios. Mao nang gibadlong. Adunay pagkumpronta sa Ginoong Hesus sa iglesia sa Efeso. Tungod kay nakita niya gihimo na nila tanan ang buluhaton sa iglesia, pagsangyaw sa pulong sa Dios, naghimo og misyon, nagtuman sa unsa pang mga buluhaton sa iglesia, Bible study diri, sharing the gospel diri sa asa, pero usa ka butang giingon sa Dios iyang gikumpronta. Ang imong gibiyaan nga paghigugma
nga diha kanimo kaniadto. Guilty ko, anak, mga igsuon. Kaya sa pagbasa na ko, anak, nahibalog yun ko kung unsa akong gibati sa una sa diyang nidawat ko ni Ginoong Hesus. Sa una makita ko dito sa main church, naga ni ministry to akong dagway. Bisag asa nga ministry to akong dagway. Naay mga buluhaton, hala, trabaho dito. Siguro, kinasing-kasing ang akong paghimo niya na, tungod kay aduna ko'y first love sa Ginoo. Apan dili sad sa ingon mga igsuon nga wala na ko'y gugma sa Dios kay wala ta ko dinhi. Pero ang pangutana diha nganong gikumpronta ni Ginoong Hesus, bisan pag naghimo ta sa buluhaton sa mga tulumanon o uban pa natong gihimo dinhi sa iglesia, apan ang nawa kanato mao ang atong una nga gugma diha ni Ginoong Hesus. Mao nay dako kaayo nga concern sa atong Ginoo. Unsa man kini? Kung atong tanawon sa Mateo 22:36 ngadto sa 40 nag-ingon dinhi. Ug miingon siya, magtutudlo unsa man anda kong sugo diha sa balaod. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Dios nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, og sa tibuok nimong kalag, og sa tibuok nimong salabutan. Ang kinatibuk-an sa imong pagkatao mao na ang paagi nga atong buhaton ug atong nahimo sa una apan wala na nato buhata karon nga ang paghigugma sa atong Ginoo, sa atong buhi nga Dios, sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok sa kalag ug sa tibuok nimong salabutan. Mangutan nako. Dinhi ni mong iglesia si Ginoo bang Hesus mo pagiuna natong gigugma? Ang Diyos ba ang inyong unang gihigugma sa iglesia? Base nakakita lang mo og mga wala lang siguro mo gibuhat sa inyo, mga ani ko, wala gihimo sa amon, simba na lang ko. Nya nindot na nga ministry na ay daghang kuan. No, adto ko dito, musimba ko. Basin og nakalimot na lang ta nga kun unsa og tumong og tuyo nato saan pag-anhi nato sa iglesia, kun unsay katuyuan sa Dios nganong nagtapok ta dinhi, ug unsay iyang gusto nga mahitabo sa katawhan nga nagsimba kaniya. Wa say laing tuyo mga igsuon kun dili mobalik kita sa atong unang gugma ngadto kaniya. Go back to your first love. Dinhi sa gikumpronta ni Hesus ang iglesia nga bisan sa ilang kabisi sa buluhaton, naghago, nagbantay sa mga daotang tao, adunay daotang motibo diha sa iglesia. Pan usa ka butang sa ako nagikaingon, ang wala nila buhata nga diin sila nasayop. Matod pa ni Pablo, wala ang sayop sa gawas, apan ang sayop anaa sa sulod. Anaa sa atong kasing-kasing ang sayop mga igsuon tungod kay wala na kita mahigugma sa Dios. Importante kayo mga igsuon tungod kay matod pa sa 1 Corinto 13:3, kung akong ipanghatag ang tanan akong katigayunan o kung itahan ako ang akong lawas aron sunugon, apan kung walay gugma, dili kini magpulos kanako. So importante jud kayo nga ang atong gugma sa Dios diin nga ato ng unsa atong giuna ang gihimo sa una ug diin nato na siya gibiyaan ato kanang balikon ug atong ibalik ang atong unang gugma diha sa atong Dios. Ayaw pabalda sa mga panghitabo sa palibot. Mututo kita, muhunong kita atong tagaan ug higayon ang atong kaugalingon diin ang atong kasing-kasing atong ihalad sa Dios ug atong ipasusi sa Dios kung anaa pa ba duna pa ba siya luna sa ato ang kasing-kasing. Mao na importante kayo. So bisan pa man anak nga gikumpronta ni Hesus ang iglesia, si Hesus nagtambag. Muna na siya og nagmaymay, nagpahimangno nga nagguilty ta tungod kay tinud-anay man nahitabo apan wala tabiyai niya ni Hesus nga bation nato nga guilty ta. Doon na siya gihimo. Ang ikatulo niingon siya, si Hesus nagtambag sa iglesia. Ato nang mabasa sa Pinadayag 2:5 ug 7 nagingon, busa hinumdumi
diin ikaw gikan sa imong pagkahulog. Munong ta. Hinumdumi, diin ikaw gikan sa imong pagkahulog. Ang gipasabot ini mga igsuon, kung atong marikol ang atong gugma sa Dios sa una, unya kung atong mahinumduman, kung diin nagkabugnaw na ang ato ang kasing-kasing sa paghigugma sa Dios, mauna ang panahon, mauna ang oras o higayon nga diin kita nahulog. Diin kita nakalimot sa Dios. Unsay giingon ato ipadayon? Ug paghinulsol. Mao ni iyang tambag. Ug paghinulsol ug buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Wala ta biyai sa Dios nga magsigitag una-una unsa may akong buhaton. Iya tang gitambagan, iya tang gisultihan nga atong hinumduman. Kundiin kita nahulog, kundiin kita nihunong sa paghigugma sa Dios. Ug diin nato gihunong ang ato ang first love diha sa Dios. Iyang giingon atong buhaton unsa may giingon? Paghinulsol. Kung kita nakalimot na sa Dios, kung ang paghigugma nato sa Dios sa una mga igsoon, kung siya ang atong first love sa una, unya duna natay gipuli nga usa ka butang diha sa atong kasing-kasing, puli ni Hesus, unsa iyang giingon? Paghinulsol. Kuhaa ka ng mga butang nga nagbabag diha sa imong kasing-kasing nga mao'y nakasanta o mao'y nakahindir sa imong pagduol o pagbalik, paghigugma, pagbalik sa atong Dios. Giingon dinhi og paghinulsol og buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Gimingaw ang Ginoo sa inyong unang gugma mga igsoon. Gimingaw ang Dios sa inyong gipadayag nga gugma kaniya sa pagsugod ninyo nga nakabaton kamo og relasyon. Nagtambag siya kanato nga mao ni atong buhaton na hinumduman nato o makahinumdum na ta, maghinulsul ta kung nakita nato nga gipulihan na nato og lain butang si Ginoong Hesus atong kasing-kasing unsa may ang giingon kay kun dili anhaon ko ikaw ug kuhaon ako ang imong lamparahan gikan sa iyang dapit. Gawas kun ikaw maghinulsul. Kung atong tan-awon nagmensyon ta dinhi lamparahan. Ug maingon tag lamparahan mga igsuon kana siyang lamparahan mo nay butanganan sa suga. Siya ang nagunit sa lamparahan ug kita gihatag diri kanato aron kita maghimo og kahayag diha sa iglesia. Ang kahayag nga atong gihimo sa iglesia mao na ang atong pagpangalagad sa Dios sa ato ang mga gibuhat diha sa iglesia, mao na ang kahayag nga gihimo gihatag kanato sa Dios aron siya ang iglesia magapadayon sa paglakaw diha kaniya. Pinaagi sa kahayag nga iyang gigamit diri kanato. Sa mga mensahero, mao na ikaw ang nagdala sa kahayag. O gingon dinhi, kung dili anhaon ko ikaw kuhaon ako ang imong lamparahan gikan sa iyang dapit. Nasayod mo nga simpir kay ni siya nga pulong mga igsoon, panahibalo mo unsa ang epekto niini. Kuhaon sa Dios ang kahayag, ang imong kahibalo sa pagsangyaw sa pulong, ang imong kaalam mahitungod sa Dios, mao nay kuhaon sa Dios ug ikaw wahi mo nang walay pulos. Mahimo na kang way gamit. Apan sa bersikulo 6 nag-ingon siya, hinuon ana kini kanimo gidumtan nimo ang mga buhat sa mga Nikolaita nga gidumtan usab kanak nako. Sa iyang pag-ingon dinhi nga balik mo paghinulsol. Apan ingon siya usak duna pay butang nga iyang nakita. Hinunoa ana kanimo gidumtan nimo nga buhat sa Nikolaita nga gidumtan usab nako. So unsam din ning Nikolaita, mga Nikolaitans. Kani mga Nikolaitans mga igsuon mao ni sukol ni Ginoong Hesus, mao ni naghagad sa mga Kristohanon nga mukaon anang mga pagkaon nga hinalad sa Dios. O mao ni ang mga naghimo og mga butang nga dili maayo sa mata sa Dios. Ang gipasabot dinhi mga igsuon sa akong tan-aw nga niingon siya dinhi, hinunuan anaak ni kanimo gidumtan nimo ang mga buhat sa mga Nikolaita. Iyang giingon og gipadayag sa mga katawhan nga sa iyang mensahe nga maayo gani kay wa mo apil aning pundo ka. Kung ato i-reflect din sa atong iglesia mga igsoon, daghan kayong mga iglesia nga wala ta masuhito kung unsa ang ilahang mga dedication and devotion ngadto sa Ginoo. Unsa ilahang mga tumong og tuyo.
Mao ni gingon dinhi nga hinunua ana ka nimo gidumtan nimo ang butang sa Nicolaitas. So wala siya mosunod sa mga Nicolaitan. Ug unsay gidumtan sa Dios, ila usab nga gidumtan. So sa ato pa naagid siya gibuhat nga ug unsay dili sa Dios, mao usab ang ilang gihimo. Nga dili usab nila buhaton apan usa ka butang gyud nga wa nila nahimo na. Gibiyaan nila ang ilang unang gugma sa Dios. Sa ikapito nag-ingon dinhi kun adunay igdulungog kinahanglan nga magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Siya nga magmadaugon hatagan nako og pagtugot sa pagkaon gikan sa kahoy sa kinabuhi nga naa sa paraiso sa Dios. Dinhi dapita mga igsoon nato makita dinhi nga sa tanan nga gisulti sa Dios nga gimensahe ngadto sa mga iglesia ang tanan nga adunay mga igdulungog kita adunay dalunggan kinahanglan mamati ta patalinghugan nato ang mensahe sa Dios ang gisulti sa balaang espiritu kisa may naghatag natong dalunggan ang balaang espiritu aron makadungog ta kun unsa may ang iyahang mga pagsangyaw makadungog ta kun unsa man ang iyang mga pagtulunan gihatag kanato mao nag-ingon dinhi kinsa katong adunay igdulungog kun adunay dalunggan kinahanglan nga magpatalinghog maminaw sa gisulti sa espiritu ngadto sa iglesia. Kung imong tan-awon mga igsoon gikan sa iyang pagpahinumdum, gikan sa iyang pagbadlong hantod nga giingnan ta niya nga maayo gani kay wa ka mosunod niya nang mga buhat sa dautan adun giingon pa kaniya kun aduna kay igdulungog padayon sa pagpamati sa pulong sa Dios, pabadayon og pagpamati sa pagtulunan sa Dios. Kun aduna kay dalunggan ayaw ipalapos kay madala tong naaspikas. Gipahinumduman kita sa Dios pagigsuon pinagi ning maong mensahe nga magpadayon kita sa pagpangalagad sa Dios, magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios, magpadayon kita sa pagpamati sa mensahe sa Dios. Dili kita magpakabungol tungod kay ang balang espiritu naghatag natog pandungog nga kita makadungog sa tanang mga pagtulunan nga iyahang gihatag kanato. Sa pag-ingon niya nga paghinulsol ningon din kay kundili. So dunay siya gihatag nato nga pagbadlong. Kung ikaw dili maghinulsol, aduna gayoy mo abot nato nga dili gud maayo mga panghitabo sa atong kinabuhi. Matumpawak ta sa bungaw sa kalautan. So unsa may atong buhaton dinhi mga igsoon? Mubalik kita sa paghigugma sa Dios. Ug atong buhaton ang atong gibuhat sa una aron dili kuhaon ang iglesia sa Dios. Kuhaon. Dili giingon dinhi nga kita ang kuhaon apan ang iglesia mo'y kuhaon. Wala mingon ang Dios nga kita'y kuhaon apan ang iglesia mo'y kuhaon. Ikaw na lang mag-usa, dili na ka makasangyaw tungod kay gikuha na sa Dios ang iglesia napalayo na ka sa iyang mga katawhan. Ningon din ang pagkamalahutayon mudaog ug magbadaogon. Mao kini saad nga gihatag sa Dios. Hinumdum yung mga igsoon nga ang kalibutan naghatag kanato og babag aron makalahutay. Apan og kay mo na hinumdum mo gihatagan kamo gahom ug kusog sa atong Dios aron sa pagbuntog sa kaaway. Gihatagan kita og hinagiban sa Dios aron mangmadaogon o kinsa katong magmadaogon hatagan og katungod sa pagkaon sa kahoy nga naghatag og kinabuhi nga naa sa tanaman sa Dios. Mao ni ang gisaad sa Dios nga ganti kung kita magmalahutayon, kung kita magpadayon diha sa pagpangalagad sa Dios, gitagaan kita niya hinagiban, gitagaan kita niya kusog, gitagaan kita niya kaisog aron atong buntugon ang mga kaaway sa iglesia ug ang kaaway sa Dios ug kita magbadaogon adunay ganti nga iyang ihatag kanato nga mao kana ang makakaon kita sa kahoy nga naghatag og kinabuhi nga anaa sa tanaman sa Dios. Unsa man ini ang kahoy mga igsoon? Kung atong tan-awon sa pinadayag 2:1 ug 2 nag-ingon dinhi. Unya iyang gipakita kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga tin-aw daw kristal nagbuswak gikan sa Dios ug sa trono sa nating karnero. Latas sa taliwala sa kadalanan sa siyudad sa matag daplin uban sa suba. Diin ang kahoy sa kinabuhi.
nga may napulo og duha kamatang sa mga bunga ug namunga kini matag bulan ug ang mga dahon sa kahoy tambal alang sa kanasuran. Mao ni ang gipasabot ini nga kahoy sa kinabuhi, mga igsoon. Ihatag kanato sa Dios. Tugutan kita nga makakaon kita sa maong bunga kung kita magmalahotayon. Mao kini ang kahoy sa kinabuhi nga bunga nga gidili pagpakaon nila ni Adan ug ni Eva. Ang pangutana, ngano man nga ni adtong dili man makakaon, dili man ipakaon sa Dios ni Adan ug ni Eva ang bunga nga kini maghatag man unta og kinabuhi nga dayon. Unsa man day nahimo nila ni Adan ug ni Eva? Nakasala man sila. Tungod sa sala nga ilang nahimo, dili na sila makakaon sa kahoy sa kinabuhi. Ug ang sala nagdala og kamatayon. Mao kini ang kahoy sa kinabuhi nga ang bunga gidili sa pagkaon nila ni Adan ug Eva, tungod kay sila nakasala. Nakasala na ug aron makabaton sila sa kinabuhing dayon ug makakaon sila nining maong kahoy sa kinabuhi ug bunga sa kahoy sa kinabuhi, kinahanglan sila nga mamatay aron matubos. Sama usab kanato, mga igsuon, kinibuhat o kaluoy sa Dios nga kung wala pa'y kamatayon, walay kinabuhi. Kung dili pa kita makakatagamtam, makasinati o kamatayon, sama ni Adan ug ni Eva, dili kita makakaon ining bunga sa kahoy, mga igsuon. Apan ang pangutana, dako kayo ang problema. Tungod kay ang atong kamatayon, mao ang pagkahimulag ngadto sa Dios hangtod sa kahangturan. Mao na ang kamatayon nga gi-mention dinhi. Hangtod sa kahangturan, mao na ang eternal separation nato sa Dios, ang spiritual death. So nakita nato nga dako kayo nagproblema nato, mga igsoon. Mao na nga ang gitan-aw gayud sa Dios ang iyang iglesia. Gitan-aw gayud niya kung unsa ang atong gipanghimo. Ug dinhi og atong tan-awon nga moabutan nini nga punto nga ang gasa nga gihatag kanato sa Dios nga dili kita angayan nga mudawat niini. Nakita sa Dios nga kung kinahanglan pagayod mamatay ang tao, apan ang atong kamatayon dili paigo nga makabaton ug makadawat kita nining maong bunga sa kahoy sa kinabuhi. So unsa may gihimo sa Dios? Dili nato maangkon ang kinabuhi ing dayon busa. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus aron pinaagi sa iyang kamatayon ug pag-ula sa iyang hamili nga dugo. Gitubos kita na ug siya ang niangkon sa sala nga atong nahimo ug mipas-an ini. Aron sa dihang muduol kita kaniya, makabaton kita og bag-o nga kinabuhi isip tinubos. Diin atong madawat ang ganti nga kita makakauna sa kahoy sa kinabuhi. Kung atong tan-awon, mga igsuon, naglimin din hining maong sugilanon ning maong pagtulunan ang kinabuhi ni Ginoong Hesus nga pinaagi siyang kamutayon, mao'y naghatag kanato og kaluwasan, mao'y naghatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan diha sa pag-ula niya sa iyahang hamili nga dugo. Gimahal, gipangga sa Dios ang iyang iglesia, mga igsuon. Apan usa lamang kabutang nga nawa kanato, mao ang unang gugma diha kanato nga atong gihatag sa Dios sa unang pagkadawat nato kaniya. Ang importante, atong higugmaon ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing ug atong hinumduman kun diin kita nahagbong ug kinahanglan mo balik kita ug atong buhaton nga kita maghinulsol sa atong mga sala ug diin atong buhaton ang pagpamati sa mensahe sa balaang Espiritu. Ang nahitabo sa iglesia sa Efeso, mga igsuon, tungod kay nawa na ang gugma nila sa Dios. Nawa ang unang gugma sa Dios kanila, namatay ang iglesia, nahanaw ang iglesia, nangawagtang na ang mga katawhan nga nagsilbi, nangalagad sa Dios, ingon man ang syudad, nangawara, nahanaw ra ang tanan. Kung makita nimo, kung imong mapicture, sinugdanan, nindot kayo, apan ang pagtapos wala. Mao na ang dasig kita sa Dios
nga kun unsa kadasig kita sa pagsugod sa pagpangalagad sa Dios, utob sa mahimo mga igsoon ato ng buhaton nga kita magpabilin gihapon nga malig-on, mulahutay pinaagi sa iyahang grasya diri kanato. Ang mensahe sa iglesia sa Efeso ato sa makumpara dinhi sa iglesia dinhi sa NRA nga si Kristo, si Ginoong Hesus ania kanunay nagasusi sa matag usa nga kasing-kasing sa iyang katawhan. Dili siya mutugot nga ang iglesia mahanaw lang sa walay hinungdan mga igsoon, tungod kay ang kasing-kasing sa Dios mao nga kitang tanan madala ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang tibuok iglesia mao nay katuyuan sa Dios alang kanato. Mao nining mensahe makita nato mga igsoon nga kun unsa man ang inyong sitwasyon karon, unsaon ninyo paghigugma si Ginoong Hesus, unsa may pinakamaayo nato nga mahatag nga mahigugma nato si Hesus. Ang maayo natong buhaton nga paghigugma ni Hesus mao ang atong buhaton ang pinakamaayo aron kita mahigugma ni Ginoong Hesus. Buhaton nato ang pinakamaayo. Hinumdumi wala makinahanglan ang Dios sa atong mga buhaton. Magunsa man kung ihatag nato sa Dios bisan pa ang atong pinaka bililhon nga butang atong i-offer niya. Magunsa man unsaon man niya ang ihatag niya nato sa Dios, kundili ikaw ang mismo ang imong kaugalingon mo ihatag ngadto kaniya. Wala ka na kinahanglan na mga igsoon. Sa katapusan pahinumdum, wala magkinahanglan ang Dios sa tanan nga anaa ka nato. Wala magkinahanglan ang Dios sa unsa ang anaa ka nato nga kalampusan, unsa atong mga abilidad ug unsa man ang ato ang napundar. Ang gikinahanglan sa Dios mao ang inyong unang gugma diha kaniya, ang inyong putli nga kasing-kasing ang gipangayo sa Dios aron kita makalahutay makapadayon sa pagpangalagad kaniya. Amen. Hinumdumi, go back to your first love. Ibalik ang inyong unang gugma diha sa Dios. Magampot ang mga igsoon at idukot ang mga ulo. Langitong Amahan, salamat o Diyos. Nga nining mensahe Ginoo mo na kutlo, Lord o God. Nga halayo na kayo kami kanimo, Ginoo. Nagpalayo na ang among kasing-kasing, nahalayo na among kasing-kasing diha kanimo o Diyos. O ang imong gipangandoy, Ginoo, nga among ibalik ang among unang gugma diha kanimo. Tuguti Amahan nga pinaagi si imuhang gugma, pinaagi si imuhang grasya, amo kining mahimo Ginoo samtang ania pa kami nining kalibutan na o Dios. Ayo itugot Ginoo Lord God nga amo ning mahimo nga ulahin na ang tanan. Giyahi kami pinagi si imong balang espiritu. Ug salamat ining mensahe nga imong gihatag kanamo ning kapunon pagpahinumdom nga ug diin kami nahagbong among tan-awon ug kami mo balik kayo diha kanimo Ginoo Dios. Salamat ining tanan, dalaygon ka sa walay katapusan, kini akong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.